Gikondinar sa Cebu Federation of Beat Journalists kung si VJ ang pagpamusil patay sa usa ka radio broadcaster dito sa Calamba, Misamis Occidental. Si Juan Humalon gipusil patay samtang nagprograma pasado alas 5 sa buntag sulod sa announcer's booth nga nimutang rosab sa iyang Pinoy Anan. Nakuhaan sa iyang social media live broadcast ang krimen. Giulagway sa presidente sa si BJ Arnold Bustamante ang nahitabo nga tinalawan. Nasairan nga ubay-ubay na usab nga kinabuhi sa mga media practitioners ang nakalas. Samtang giawhag sa Cebu City Police Office ang masakop sa media sa pagdangop sa mga otoridad ug galing adunay mga hulga nga madtawan. Ang Cebu Federation of Beat Journalists may kondina sa nahitabong pagpusil patay sa usa ka magsisibya dito sa Calamba, Misamis Occidental. Usa ka tinalawan ang gihimo sa mamumuno ngadto sa atong mga sakop sa media nga nagtrabaho lang sa ihang trabaho isip broadcaster lang. Og na mo'y mga namatikdan diha nga dili maayo sa inyo mga palibot, ana ka mo'y mga madawat nga mga ginagmay nga basig na mo'y mga dinawat nga impormasyon bahin sa inyong seguridad. Please feel free to approach your police na nang midiri sa inyo ha. Always we are supporting you. Partner kita sa paghatag og maayo nga mga tinuod nga pamalita diha sa ato mga katawhan.